Ning pagsaulog sa adlaw natawhan sa mahal nga Birhen Maria, gipahigayon ng usa ka exhibit sa iyang mga imahen ubos sa nagkalain-laing titulo. Tumong niini mo ang paghatag ug paglaom. Atong sayran sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Ses alas 3 karong hapon, formal nga gibuksan ang exhibit sa mga imahen sa mahal nga Birhen Maria sa Our Lady of Sacred Heart of Mary sa Capitol Parish diha sa barangay Kamputhaw nga naila usab nga Hope of the Hopeless. Nagkalanlay imahen og artwork sa mahal nga Birhen Maria ang musugat kanimo sa ubos nga bahin sa simbahan sa Our Lady of the Sacred Heart Parish sa barangay Kamputhaw. Sa exhibit, mao ang pipila ka titulo sa mahal nga Birhen, sama sa Our Lady of Perpetual Help, Our Lady of Peña Francia, Nuestra Señora de la Cota ug daghan pa. 17 ka mga titulo ang exhibit nga kabahin usab sa pagsaulog sa ika-60 ka tuig nga kasubaran sa pagkahimong parokya niini. Nailaw usab ang ilang patron nga Hope of the Hopeless. Tugod niini nagtuyok ang ilang debosyon sa paghatag ug paglaom ilabi na sa suliran sa mental health. Gikanta ning gawas sa pandemic, unya naatay mga daghan kay problema karon naman po ni nang gawas, grabe kay atong problema sa mental health. Nya wa sad na nangawa ang atong mga problema kaniadto before even the pandemic. So murag nindot tingali nga mohangupta mo atuta sa mahal na Birhen through the title Our Lady of the Sacred Heart kay diha gyud makakita kita sa ato ang hope no nga everything will be all right, everything will be better. Subay niini nagtanyag usab ang parokya og counseling alang sa mga nanginahanglan. Usa si Father Heriberto Sorbano Jr. nga naordinahan sa pagkapari sa miagi lang simana sa edad nga 50 anyos. Gipamatud-an niya nga ang iyang debosyon mao'y nakatabang aron magpabilin inay nga mawad-an og paglaom. Tungod sa kalisod, may hinungdan nga dugay siyang nakahukom nga musod sa pagkapari. Nang suporta sa mong ginikanan pero dili nga enough yun labi na kuming og seminary formation gani kay ang gastuhanan nga tusod sa seminaryo. Mo I was thinking na di siguro ko para sa seminaryo pero padayon sa pagserbisyo niya ang giyagi sa mahal nga Birhen Maria iyang pagkabig nga iyang gipahimutang pud ang pamaagi sad na makasud ko ug makahuman sa formation sa seminaryo. Anay tambag niya sa tanan ilabi na sa mga batan-on. Mga dunay gida nga mga bugat kay nga mga suliran dili na gyud magpakawa sa paglaom kay kung mudangop ka sa Ginoo magpakitabang ka sa mahal nga Birhen Maria naa man gyud ang ihapod nga giya ang iya nga guidance nga makahatag ganing pamaagi kung unsan pagsulbad ang mga suliran kay wa man gyud moabot nga suliran sa ato nga dili nato kaya. We wanted to focus on hope and how the Blessed Mother is also and the embodiment, the manifestation of hope, no, because of her oneness, of her unity with her Son, who is the epitome of hope. Unya, we wanted also nga ipakita masubay gyud ta sa history of Marian devotion in Cebu. Ses abli ang exhibit gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon Lunes hangtod sa Domingo. Hang samtang bulungtad kini hangtod sa Nobyembre 30. O gaduna sa itagana nga tour guide nga mopasabot kalabot sa maong exhibit. Samtang ses bisan kun matapos niya maong exhibit gipasabot sa parokya nga magpaday ng ilang paghatag og counseling aron sa pagtabang niadto mga nawad-an og paglaom og kadasig sa pagpakabuhi. Ses Dagang salamat, Fem Marie Dumabo.